Siguro mapianan. Lagi balhin na ba? Tamnan. Ako may buldos. Ako na buldos. Ano ang tamnan? Katong nagbalsa kay inya. Ano na siya da nagkabaw. Napamay na may tuod masangit man eh. Ina ko dili man di agi ba diri man oh. Kay ikaw naman na glimpyuhan tamnan na gulay. Usab na. Jadi abina kong nausab ng dalan di pa oy. Nya nag ma-scripan. Nanay kasada. Human lagi damong payag ug atop. Na human lagi atop. Asay ayaw isinggol lang kay aron control nimo. Lain kay nang duha oy. Kuan? Kalas kayo nya. Maurang agiha. Human ay. Kan diha. Pwede diri pa planuhan pa. Panidiri, katuwas ko na nila dito. Yung kaumanan dito, ang mga Pikas o inyangan. Halos biya tanan diha no, diri nang inabuhi no. Nagpuyo diha sa kanunoy. Diri tanan lang uma ba. Sulod. Umangyapon to pik ko ano. Dai kotong sa matanom ah. Dagom. Banat ko kuha dito. Asa ang kalapit ni Agbas? Diha kung bangan ako. Ah, diha. Ah, yahay lang tayo talikod. Sunugunon na mo ha? Hapit na rin kagatanom. Oh, mais pugas mo? Ah, may na konsumo. Ah, okay lah. Oh, sige. Di mo lagi labay, di na dauban, di masunog. Lumboy, basa mo na, tubigon. Punpun na lang. kahuyon naman po din. Tapi, ugan na. Dali, kuha kahoy dia. Siga mo na. Dali, nagmay kahoy, dali kami siga. Buhi ng mais. Yung saging. Hakalit. Ngahoy ka. Betul ko kawayan ron. Ko. Tuluan na ako sumay ito. Mahapit magsugod. Ah, dito na ka.